asa sa inyong balay. Nawala mi. Sabi niya, nanay bagong repair na balay. Kaya siya nag-video. Tira pa siya. Ada na o bansalan, please. Kami ang owners association. Narakin eh. Kana sa left ka na mangutana taan ng gate. Kasi gining-ting. Kasi gini. Kung ayaw, let's say, Kasi gini. Mag-isarado. Kani mong balay press? Naku man. Kataon. Chismis ko. Ah, Pink kani. lagi. Tama lagi. Ni pink. Uy, kami. Oh. Kani yung balay. Dili lagi na pink. Purple. Purple. Kani ang Brown. balay. Ay, pagka-brown. Yan na miss imuhang balay press. Wala na amoy manok no. Nung balay press. Nay iring, nay manok. Wala na kay daghang manok oh. Wow. Yeah, this is your house. This, tunog ta diri. Wala, di ba nilalom? Palusot na ako ng akong kamot. Ayan. Welcome to my house. Nang akong iring. Tara dong. Mangyanin mong balay dong. Di man kasunod dong. Nambak mo diri sa kader. Ayan, naakay kuan diri no, passion fruit oh, naay passion fruit. Daray mong balay dong. Tara dong. Hello, press toto di kay diri toto. Nalagi kay manok oh. Ilunggo si dong. Toto di ay ang ilahang nabalaan nimo diri na ilhan. You are Tuto. Ka-cute sa name, Tuto. Ayan oh. Sa kilid. Mao ni ang kilid. Di man ko kalusot sa pikas. Ha? Ang tuto is dugong din yan siya. Oh, Alam mo yes. ba? Kasi salitang Ilonggo yan. Ang tuto, Ilonggo. Puro sa salitang, ang uban ka sa Sikihor. Muna ilang salita. Nara dong ah. Nara mong flowers there dong. Pwede mangayo dong. Nara dong. Ano yung muhang silingan diri Toto? Naamoy basketbolan diri oh. Basketbolan, inyuhang silingan diri, nindot kay garden. Ano oh. Diri. Nga nindot inyuhang mga flowers sa inyong silingan. Na basketbolan para yan. Like a cute. It's a very cute street. Nalagi kay manok. Asa day mo gikan? Davao pa, unya kani siya Australia pod.
Ani nga siya. Kani Diya sa Cebu, basketball si court tita. diha ko tigdula. Kanang next door sila nagunit sa susi. Ako man ang gibilin nila. Ako galing ni videohan. Since 2002. Pag pagbati sa yahanay kay Kinsa Toto, man, ha? kay Dudong. Dudong na? Oh, Si Dudong? Dudong Ryan. Dudong Ryan. Na Hi, hi. hello Dong. Dudong. Kumusta ka Dong? Oh, sige, okay na. Ako ipadala sa yaha. Sige, sige. Naana sila dire Dong. Ako na ablihan Dong. Kisay ka ba ni mo diha? Kisay ka ba ni mo diha? Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this over. Kasulod mi sa imong balay, press. Wala pa. Friends sa Tuan. Sa Davao. Opo, sa Davao. Pareha mix school. Ay, classmate mo. Pili po. Ahad ko sa iyaha. Magulang ko. Nara si Dudu. Si Dudu. Oh, kano sa amang kamuli? Uy. Ha? Asa man? Amaw na sa inyo ng marching nyo gahapon. Gusto na ko pohon. Sa birthday ni Mother. Birthday ni Mother. Yan. Dili naman ko kauban no og laag dong mabisag asa dong. Wala mong may vaccine. Dire lang ta. Diha lang ta sa mga lokal nga laaganan. Di na pareha sa una nga amo palawan. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. Kwarto ni Dre? Halapin ang floor. Three bedrooms. Three bedroom ni siya. Three bedroom ni siya, Lola. Nice. Dako. Ganahan siyang floor kay Pink. Gusto na ako dili ganito ta.
Si Toto na si Ryan. Dodong. Si Dodong na si Ryan. Dodong. Uy, nalili sampo mo na, sampo mo. Ako daw na siya sampo. Gabon, Gabon. Gabon. Ilang ka, ilang? Ilak, balik ha kay. Kailangan na ko na eh. Maura na ito, ilak. Ito, ilak. Bungo. Na sila stage tita. Oh. Kalilit na bungo. 3 bedrooms di ay 3 bedrooms. Okay.